Sunshine News Blast. Atong oras, alas 6:36 na ang tag na sa buntag katapos ang hagpat sa itong balitang lokal. Gidawat ni Mayor Nestor Archibald ang mga representante sa Sunshine Philippines Movement nga mibisita sa City Hall aron ipaila ang ilang organisasyon o gipaambit ang ilang mga inisyatibo. Ato sa maong pagbisita, gipadayag sa mayor ang pasalamat sa organisasyon tungod sa ilang suporta sa 256,000 ka mga tree growing project sa Dakbayan. Sumapa sa impormasyon, mitabang ang grupo sa pagtanom o usa ka libo ka seedling sa Sitio Cantipla, Barangay Tabunan ni adtong Disyembre 13, tuig 2025 o 500 ka seedling sa Barangay Lunasan o Lusaran ni adtong Disyembre 27. Gipasalamatan usab ni Archibald ang organisasyon sa ilang pag-ialayon sa mga programa sa Dakbayan, ilabi na sa pagpanalipod sa kinayahan o sa pagpalambo sa usa ka mas malambuon o mas malungtaron nga dakbayan sa Sugbo.